kalambuan tulumanon nga buhatag ug kahayag sa daghanang mga butang. Gabay sa kalambuan, himua kining tulumanon nga gamay nga agianan nga maoy muiwag sa mangiog nga lasang sa kinabuhi. Dili man tuod dayon kini makapakita sa tanang butang sa palibot apan muhatag og igong lamdag alang sa musunod mong mga lakang. Gabay sa kalambuan, ania ang inyong magsisibya. Balik na, alas 8:33 na with, of course, ang sobra, ang kadag, di ni mahumana mong discuss, but sobra yun ang kalipay. Pirti naghana, mga ilamig dispensa sa mga nag-message direct. Pirti yung pagkanaghana. Sorry kayo, kay di kaya na mo mahurot og pangutana ang atong gobernador. Kung ingnon, atong gobernador, sa una di magkikumuang inyo man ang gobernador. Karon atong. Ayos kinala ko i-raise nga point. Tungod sa kapopular ni Governor Pambari 4 no tungod sa kaprisko sa iyang face, kaprisko sa iyang victory, nay sikat kayo nga tawo nga gusto makig-TikTok niya. Kabalo ka kinsa kanang sikat kayo nga Ilyas. Si Ilyas kanang sikat kayo nga mga reggae artist, singer, nga dancer, ngingig kayo nga magkiyod-kiyod, ganindot kayo yang dancing. Gana ingon siya nga Sir Salvin, kanang pwede ko makig-TikTok kanang bag-o niyang gobernador gwapa. Di man siya kay Ganun mo nitong usa. Lain makitong sinayawan niya. Dili na to TikTok. Tok. So ningon si Ilyas, ningon si Ilyas ug ang manager ni Ilyas nga gwapa kayo, ningon sila nga, "Sir, kaila ka nang bag-o gobernador?" Yes, amigo kay ni Governor Pam. So makig-TikTok si Ilyas niya, sir. Kay nakita man lang TikTok ni Governor Pam nga nindot sa kay magnaana. Grabe no. Unsa ka? Dire magpa-pre-concert ka? Yes. Napabakay siguro ba June 29. sa umaabot nga mga adlaw naglingkod niya as governor, maatubag yung kaha niya ang kanabang mga tao nga people's governor man eh. Yes. Muadto dito. Katagan na lang 1.1 million, 1.4 million ang mong laman. Go, murag mahurot pa rin mong oras. Oo, lagi no nga. Ato lang ng, especially karon ganahan, dyan ta kay kumong suroy-suroy, pero tungod sa akong security sa karon. yes. Ipungan dyan ko. So, hinaot unta nga, pasayloon ko ninyo nga, wala kay ko'y appearance karon sa public, not because wa ko nagunahuna ninyo, but tungod ni nga, akong giampingan, akong kaugalingon para ninyo. Like ako bitaw kasamang Ang ako ba kanang how will Capital be the setup with the people's governor? First day, I will have to open the capital to the people. Kaya I don't want them to feel nga mahadlok sila mga to dito. Dili na po na kahi. Kaya naman to. Abli ang ato ang Kapitolyo. Ang yung social hall, ablihan nato. Kung kinsa yung gusto mo gamit, basta magpalista lang, no, para di magkagubot ang scheduling, but I will open the capital. I mean, really open the capital to the public. Di pa ilaing naglagot, kanit lang kayo, before ka mo exit, ka na kay meeting, matod pa ni Boss Marvin Caballeros, the WHP, ingon siya nga, unsa kay update atong gipangayong set sa board sa Sisilex ni Duling Duling gyud ang ingon ni Insi Duling Insi Duling pabor maka ang province to with governor pabadayon pabadaw to nimo magayo man sa offset sa board anang third bridge. I don't know why, I don't want to make kanang unsa daw middle anong atong ilahang inaana mga sitwasyon nga dili na tana ako daghan kay tagunahuna nga mo medal pamanta. We will look into that because your automatic board sa Mactan Cebu International. Automatic board. Yes, I am ready thinking kisa akong ipada dito. Basta kay ang amo ra yung hangyo gop ang una gid intawong himuon nimo kanang intawong bayad sa terminal nga ihi og oy the first 100 days palihog intawon luuya. Boss, apikin ng taga-probinsya. Tinood daghan kay nga istorya na nga, sir, bisag katawanan in taon na sir, pero tinuod yun na sir. Gibukatan yun sila ana. Jeez, bayos kay ha. Og napay utot sa baan bayad pa kag dos. Wala problema mo bayad kag gamay. Pero mobayad sila, pero hugaw lang gihapon kayo ang CR. As if walay gatiman. Okay lang tag mobayad kag gamay din limpyo kaayo. Daghan kay tissue. Parehas small bual na environmental fabric adto nimo dito hugaw. Mao na diha. So wala ba magamit ang gibayad ba? Gibulsa lang. Puro lang paningil. Sige, grabe. Ato na pa-exiton si Gov. Yes, for those listening, sorry kayo, wa na ako di na mo mabasa yung tanan. Sorry kayo, pero among paningkamutan nga kanin yung mga suggestion. Very thankful, no? Malipayon kay me. Pasalamat ko ha sa tanangan ning buto nako niya. Ato lang nahinayog duaw
ang katawhan. Nagunahuna ko ninyo pero karong panahuna ang ako ang seguridad importante kaayo. Unya katong akong oath taking natay mga leaders kamo. Magaling muna ako na imbitar no. Kay tungod to dinalian to Dili for, sad may for magpabantang legal dito. reasons no, it was advised by the lawyers. In fact ang ako mga friends na mga lawyers mo ay nag-arrange adto. So it's something that I have to do. Pero naatay celebration karong June 29 naatay People's Victory Party. Yes. Sa Capitolio. So ano na tama Kami Boss Rico na po nakaibaw mi pero di ta babantang dito. Kanang June 29 kasama uski basig mo laag si Ilyas. Nice. Yes, Ay. yes. Magtiktok sila ni Gob. Ay. Sambot yung So salamat kayo Governor Pam. Gob, salamat kayo. Salamat, Pero Governor Pam. magpadayon pa Go. tayo ha. This will not be the last. This will be the Yeah. continuing. Anyway, naatay mga tulumanon siguro. So maabot pa adlaw. Okay. Yeah. Thank Lipay you, kayo. Gob. Kay kani Boss Rico og atong tan-aw ning kahimtang karon. Mamasa ta dito ay. Sir Yoyong Quevedo, good morning Sir Yoyong. Anya si Intong duding rekamo amo ning kinakosgan nga maintenance sa mong water system. Unya di ay maanya nga nagtan-aw na to Singapore si Miss M Espinosa. Miss M, good morning. Anya si Babes pa rin patandaghanag yun tinuod lang. Kaniyot na tatoon apil na ang bungan diri ko ano ang among Deputy Supremo sa among grupo, ang deputy ning ka Edward Ligas si Calvin Cordoba para buyag bata bunga naman. Kanya patindaghan naman ni Boss Rico, ikaw si pamasa ni si Emilio Mirasol, congrats daw. O niya, boss, ikaw si pambasa ni kay wa pa mas Busalvin. O niya si Alinton Bags, patindaghan naman ni Jonathan Dos o si kuan nagkita mi. Kita mi Jobats kani ha. Pamasa sa imo boss kay maikog takot plus maabot mo kay which is still have 20 minutes. Go ahead. Okay, so salamat po. Unya na ta mo take up og isyo kana lang kay maikog ta nila dagan sila. Gikan sa Mactan Civil International Airport, ing Governor Pam na maybe we can lobby to the DFA nga less strict ang visa for foreigners kay sige kata invite og tourist pero lisod pag-ari. Sa Vietnam, Thailand kay relax ilaha daghang tourist. Di man ta makalabi ni Gov Gwen sa una kay iya anak di otisek baya. Wala Ayaw naman. lang saba, ako nag-request. Okay. Ako like forward. Sir Dodi Montesilio, good morning. Ako muna na po yan, di ko tindaghana po sa ikon. Tindaghana na sila, nag-message ko ni Mogob, wapay election. Ay, sus si Alan Chan itaw. Salamat kayo doon. Ilang amo na ipabot dito. Hindi maatog ko ano eh. Ingrid 5 adlaon, CR sa og bathrooms sa Butanding watching improve in town para sa mga bisita boss ato na ko ning atuon boss. Kanina mga reklamo ato ni inote kay ato na ko ning atuon unya sa kuan sa tingali mga in coming before siya mo lingkod sa kuan sa iyang pwesto as governor. Ato tingali kay inote ni palihog kog note ani kuan kana na ang Mel kaning bathroom sa asa ni bathroom sa Butanding dito man well watching man o niya kaning ilang mga reklamo adtuon ko nato ni sa tinuod ang importante ning maadto nato ni kay atong kuha ang picture niya atong ipakita kung kinsa in charge aning departamento sa Kapitolyo. Kay importante ni kay rundi sa tamauwa kay atong tabangan ha voluntaryo to ang motabang ha sa giingon na ni Mayor Titing Isgana nga motabang ta voluntaryo para sa kaayuhan sa itong lalawigan. Kayo, sa ang wakwak, nilupad naman ni ato pa. Ay, di apay sa ka Dimla Francisco Jr. Sorry ka, Isara. Matay. Karoon pag yun ako, congratulations sa incoming governor. Pambarik ko. Taga Mandawin eh. Inyog yung gilubong ni Nis Gwen o 40 mil. Inyog yung gilubong. 100,000 ang Mandawi lang daan. Thank you, Gob. Sus ko. Thank you kayo ko. Maamping ka nun ay. Ano si Yapao? Na-appointed tagang kay appointment si Gob taon. Sus naghana gid ito. Papasalamaton ta na sayo gyud sa taon diri. Mao na ang si Kap Romilay motor pa. Basta kami diri boss. Ako mga silingan, pam gyud mitanan kay puo lang gyud ko itos lalay oy. Kap Romi. Sige lang gyud ka Kap. Okay, kinis Kap Romi. Ikaw sa puli-puli tagbasa kay Ang uban din ako mabasa dito dapita. Si Boss Manny. Kailan ka itong istorya si Boss Manny over a cup of coffee tingali with Boss Alvin. Kaya naman. Si Manny is listening right now. Salamat kayo man, Atis Manny.
Unsay pwede na ambungan to- gini nga ano ato ni amigong ambungan sa De Freeman. Sus onya. Uy, si Boss Gerald, oh, Boss Gerald Intuma, sir. Morning, Boss Gerald. Si John Vergara, John, morning. Kapramilay. Daghan ay gusto mo tabang, boss. Wa lang patabanga ni Lalay kay gusto siya ang bida. Pagkadaghan man ani. Kani in town si Nestor pasumala. Ako ning giingon na ni Gob. Yes. Mao gini na ning kamot. Ako ning gidadaan itong daghang ka-interpolin kang Senador Bato o kang Senador Bongo. Karga na ko sa baggage so niya. Daan ako dito. Ay si atong kaubas panginabuhi si Boss Kain di WLA. Morning Boss Kain. Si Mader. Yes. Yung paner de la Armente di has pinamungan gana. Si Boss Ronex Iran matur pa congrats good go pam. Wa gyud damha ang kadaogan na siya gud ang tanan. Grabe. Tinuod bitaw ako adtong panahon si Ma'am Pamela Ricaldel magtutudlo ni si dapay lain magtutudlo si Ma'am Mirian Sosa del Poso. Dapay akong pamangkin nga ambungan ni Mataag. Kilabot ni ng mga kulyala si Neil Vincent Mendoza. Morning dodong. O niya si Bay Pero Justin. ikaw man po, kilabot man po ka sa mga matrona. Matrona na. Noon kilihiyala. Karon mga matrona. Mas Rick. Rick, pwede lang ito mga abis sa quick. Heart trap! Usang heart trap? Kamata ka? Mga orto bisog paklay ba? Ato asa ba siya? Dili na ito kay naaslalay. Sus ako, boss. Nabay pongko na paklay? Mga otag pipipi siya. Usa pipipi siya. Kanagong pungko-pungko nga paklay. Ano liwag ha? Sukad pa. Cebu International Corruption Center 2007 Balili. Unya katong pagka 2004 siya may gobernador to minimal pa man to iyang kabuang. Wapas to siya ma-overwhelmed. Overwhelmed sa greed. Ang iyang kahakog wa pa kay mulantad ba. Murag dili ka ito pero paggawas gyud ang Cebu International Corruption Center katubang ASEAN Summit pa na. Association of Southeast Asian Nations diha naman to nga iyong mura ko nung, sa ito na yung landmark of Cebu. Landmark. At tangilngiga, landmark. Sus, gilaras na itabo, tinuod lang. Landmark yun. Na landmark. Mauna na kuhan yun. Cebu Province. Aning Miriam Defense of Santiago, ningon siya nga, avatar of corruption. Ato pasalamatan. At tinuod ha, huwag mo ko kailagin, ani boss. Dr. Rowena Borden, nakakita ko sa Facebook lang. O sa kuhan ka ng mga video balita. Okay. Huwag mo ko kailag yun. Tanuod lang. Kinigyan mo instrumento na to. Sa uway binuang. Kani mo yung nag-impita. Manisadan. Kanigyan na kaingon. Tanawa. O bahibaw, lalay, ani. Delikado ni. Lay. Morning, wak. Nagwak. Nilalayo. Wala maganit na mahadlok ni Lalay sa dihang siya pa mo ilalay. Karon hinahon nga nahimo na siyang barbecue Lalay. Tinuod. Ay, ako, to be honest, di man yung tigtambong og press conference. Pero, tungod kay, taas kay kong pagsaludo, ani. Thank you. Tabungin ninyo, mayos kay Ignas Rico. Ako na po itong giingnan. Kasi boss, basta ikaw. Pero in fairness ba, no? Salamat kayo ninyong duha. Kay ba ko during the campaign and especially during the elections, kamog yung duha were the major voices sa Cebu media nga nagtabang yun niya. Kamo magyung duha ang kanang since the start nagtabang yun ba? Sige, So, pampulugon may gamit sa stinger ni Mike Rama. Yawa! Pawa! Mao to'y gisulti ni Mike Rama for Lalay, no? Yawa pahawa. Ikaduha, boss Enane, ha? Ang tabo, ni Mike, ni protesta na po siya. Protesta sa Raymond og si Nestor Archival. Nga ang bagong napiling mayor. Kay gitikasan siya, pero akong dudang Mike Rama, nakainom na ko ni kulapong hupas. Yawa! Pawa! Di man siya second, di ba? Ang second si Raymond man. Oh, So there's no sense nga Kaya honorable mention mo siya. di mag-protest siya. There's no sense. Kuan na lang siya, mutabang na lang siya ni Engineer Archival. Because Engineer Archival maing tao na, kinahanglan nagtabang. Kadapil din na gitikasan siya. Kadapil di gina. Oh, pero matod pa siyang kontra, nalupig na siya sa tinikasay. Kadupis ni kasi. Boss, ako, di gyud ako masukod pod. Og akong basihon tong kangguin ha. Unfathomable. Dili madupa, di masukod ang akong pagpasalamat nimo. Ikaw gyud nag-introduce namo.
Adtong Dr. Rowena Bordin nga. At tinuod ato si Governor Pam, di ra mo to skilid. Tinodo Dahil mo appeal ra. Wala gid siya plan. Wala plan. Wapod. Mura ni kita og accidental governor. Pero mo may gikinahanglan. Yes. No. Oh. Matawag ni siya. Ang iyang klaseng personality pod, no? Yes, fresh. Yeah. Oh, kanang open Kwan siya. kayo, no? Motherly, Sincere ba? sisterly, motherly. Bitaw. Oh. Ang iyang punto is mura mag tuwa man pod sa mga gipanggutom ang iyang ko andili. Yes, mao mo gina-advocacy ni Governor Pam kasama ang OSKI ang kanang paghatag og feeding sa mga bata nga nagkagutom-gutom, sa mga tao nga gigutom. Mao gina iyang number one advocacy. Feeding yun ang iya. So food security mo'y nakakonect ana. So gamit kayo si Secretary Manny Piñol nga motabang. Sige, nag-follow. Baka basa ko, kita ko na yung mga post, mga tanom, including Yes. yung mga manok. Yes. Katong nga magilingig kayo, na yung mga manok na iniya nga, iniglupa, dadun yung tiil. Bugoy, ginit ka promise. Landmark yun ang CCC, kay gihimo na mga evacuation center. Agad sa kutsinanggong, Kanang si ICC ba dakuas kwarta na osik kanan. almost 1 billion. Grabihan Almost na 1 billion. project. Gihimo man lang kanang tambayanan sa mga squatters. Oh, katong mga carton Daghan girls. ra ba kay prostitutes diha Bayuski? Yeah, carton Kanang mo girls. drive ko diha gabing dako sa likod, wagi ko sa likod, daghan kay mamara. Kay lalaki mamara, kay murag ang ilang mga clients kanang mga bayot bitaw nga mga kwartahan. Ilang parahon. Ang mga carton girls na naman. Napos carton girls, yes. Pero in fairness, ako nalimpyo na ni Jonas. Oh yes, nalimpyo na siya ni Jonas, ni Mayor Jonas. Pero abin mo boss, tungod nimo ako balikon nailhan gud mi, nagkaila mi ni Governor Pam, karon Governor Pam. Dili to tingin murag sakto akong gabayton og balik ang word ni Boss Rico nga divine intervention. Tinod. Kay nga no, Everything. seryoso nga Una sa pagkakuha. tanan lagi, ang victory ni Pam Baricotro is divine intervention. Mm. Secondly, ang sugbuanon. Ang Tinuod katawhang yun? sugbuanon. Nagkinahanglan na gyud ang mga tao. Unya, Bayuski humot man kini imong microphone Bayuski. Di man pareha sa ubang microphone. Ano tungod sa Chinchansone sa tuwing nga nila? Karon po ko ako ag radio station nga humot kayo ang microphone. Sa ininsik ba? Ininsik. Tungod ni sa bagong gobernador. Tinood. Hindi naman ang suswakwak. Emilio Virasol. Good morning, Governor Pam. Congrats. Kung doon ako, kung magpa-interview ko nung live diri si Kwan. Lalay? Outgoing. Ari! Masagot Ako, ka? wagi ko problema, Ari. Wagi ko problema. Automatic, ako ipangutanan niya tanan. No, in fairness to Governor Gwen, di man puta mo ingon nga wa siya nahimo. Daghan man sa Daghan. gitsang nahimo. Mm. Daghan siyang nahimo. Daghan po siyang nahipos. So many years daghan nahipo. So many years na nagtrabaho siya, daghan man po siyang nahimo na tabangan. Pero niabot lang ang time nga dapat lain na sad ang mulid sa probinsya. Okay, ang importante gud kanang bitong ang gikinahanglan gyud kaayos mga pobre may mo serbisyoan din mo ng mga dato na Bitaw. silang mga Garcia mo adto na nag district hospital og masakit ari man gina mga tsunga mo ditong kikiha ari na doctors, sa doctors. wala na kikiha naman Cebu o niya og imong tan-aw baingos ang mga pobre gamyo na tog budget ang health sa province nga naman sa pagtuobo sino ka patuobo na hinong ka na yabag naman ganun ka magtuob o panington mo bawa na yung hilanat na hinanaon sa kang pagkangil-ara so ako among gisabutan ni Boss Rico Judge nga Yes. mag kaning na yung mga reklamo among ino Yes, dako na tabang. Suruyan gid na. among atuon voluntaryo ha Suruyan voluntaryo Especially kamong duha, dako man gyud kay pagsalig si GovPam ninyo. Kay dako man bumugtabang unya makita magud sa mga katawhan nga ang inyong tabang tinarong, gatabang mo sa matarong nga pamaagi. So maminaw siya sa inyong mga suggestion. Advertising. Oh. Political advertising wa gyud in town. Mahal man igbayad. Yes. Akong ginadili ma'am, ari ta dire. Oh. Kay una to nadugay gidugangan man 30 minutes di manager. Yes. Oh. Ako i-partner sa Boss Rico kay mas daghan to sa datos. Tinod. Kay Oh. daghan man ni datos kay di ba Royal blood. Royal blood gud eh. So Ah. ang nahitabo gid boss. At first, ang itong December, murag wa gyud saog, uno ba di. Kana bitong ingon ana, nakahuna-una ko nimo, kato na mga April, sige, Yeah. monitor ka naman. Oh. Okay, wa gini nakaingon. Ikaw gini nakaingon sa tinuod lang. Ay wa ka mangimbitar, dili man may magkaila. Dili, actually ang pagpangimbitar po actually is a result sa ako pong pagtanaw ninyo. Kay taas akong tanaw ninyo ba? Taas. Di man ta mangimbitar og tao pod nga lain po utok. So nakita mo ko nga sincero mo, maayo mong tao, honest mo nga mga media people. So
that's the reason nga giimbitar mo nako. Diya pag yun, negosyante og mga kanang baboy in town des Mantalongon ba barili. Doding ni ako taon ning maintenance mo ni imong kinakusgang maintenance sa among water system ning doding mausab na gyud unta ang Mantalongon kay perting abusado des Mantalongon. Yes, nindot mo ko kayo kana Mantalongon sikat kina ka merkado. Nindot mo ko kay Bayoski kung dunay chance nga kita mo tabang tani Governor Pam by listing down kung unsay mga yango sa mga tao. Di man niya kaya, di niya kaya. In fact karon di gani niya kaya mo tubag sa iyang cellphone. So ilista na to, tabangan na to, then ato nang i-collate willing ka di ay mo tabang? Of course. Nagsabot naman Na ni kanang Governor site Pam. ni kanang Solidandia, no? Si GovPam nakasuri sa Dalaget bag ulang cold storage. Kada yes, kinahanglan ng cold storage o storage facility sa Dalaget para matabangan ang mga farmers. So tanang mga yango tabangan na to nga malista kay kita do na magutay kaluoy sa Ginoo do na tay access ni Governor Pam. And that's an opportunity nga hinatag sa Ginoo ba. So maminaw siya nato. So we have this special opportunity to help people nga dili in taon makaduol ni Governor Pam tungod sa kadaghan ng gaduol niya. Kay dili man tanang tao pwede mo duol sa governor kay limited man ang iyang time. Yes, so, kita nga dunay chance nga makaduol niya ato nang ilista ang mga concern sa mga tao atong ihatag ni Governor Pam para matabangan sila. Good morning, Idol Judge Salvin Nagubay, matod pang Boss Ronex Siran. Wow, Boss Ronex Siran, salamat. Good morning. Imo ra ba kung tawgon og retired judge pero di pa intawon ko tiguang kasamang Ayun, lahi man ang sports, kay 30 anyos mo undang naman. Pero kani 30 anyos mo na gisugod sa imong pagkamatso. Dunay namit ako one time kasamang uski nakuratan siya. Kay abin niya Judge Salvin Lagumbay, 60-70 ng edad. Okay, abi niya. Nakuratan siya. Judiciary? Nakuratan siya. 40 taon pa di ay. Ingon si Sir Oscar, sir, retired judge. Abi na mo 60-70 na ka, sir. Dili oy. Ang kaning sports dili man ni 30 anyos mo retire man eh. Kaya nga no, 40 taon pa ni siya, Salvin. Sa basketball kani kanang 35 di na man kay gamit retire na. Mo na gisugod pag-retire ni Judge Salvin. Diya na nagsugod ang iyang kamatso. Blade bloomer sa mga uski. Pero boss, with sa mga 1.4, ay ino na to 1.1 na ka ng million kapin. Yes. Gipasalamatan na to tanan apil ta. Yes. Nga napadaog tabang. Yes. Dili kay moingon nga. Kay kami nakapadaog no. Kita tanan nakapadaog ta. Kamong Sugbuanon. Kamo. Kita tanang Sugbuanon. Pero ang among pasalamat po nimo pag-imbitar ninyo na nimo namong duhang Boss Rico adtong panahon naman. You're welcome. Because deserving man mo Bayoski. Kamong duha deserving. Ano sa tuig 2023 no? 2023. 23, yeah. Si Boss Lito og JJ Kudato to sa Ottawa, Canada, may gabi nagtan-aw kinato sa pagkaniya. Thank you. Sige lang kay murag ang ato tingaling buhaton Bayoski Royal Blood kasamang Rico. Atong pa ipag-guest diri si Governor Pam on possibly on a regular basis like maybe once a month. Nga na ba? I don't know kung kaya ako itong giingnan, ma'am, o time to time. Bisag once a month. Kung lang na to, kay kining transition period niya would take about 6 months. 6 months yun? Busy kayo. Busy good ka. Kung pero naghaman sa kalsamigo, like ikaw, si Perlisa, pwede si Attorney Edmond Lau. Si Ruben Lisera ang, I think, officially mag-PIO. Naging si Gob kanina. Akong igagaw, Dudong John, matod pa nakatabang sa ni Governor Pam, si Byron Garcia. Oy. Yes, bitang Dakong tabang. Pasalamatan ni Byron Garcia. Matod pa sa igagaw. Tanong na ako gibasol ni. Gibasol na. Dakong tabang si Byron ni Governor Pam. So I think basin i-appoint si Byron i-appoint. Ako bitaw nga imong konon ba grabe gyud pag kanabang ka mag-BI pag down grabe kayo. Pero nagpakita lagi ko sa kabati ang batasan. Okay. Si diha na turn off ang mga Sugbuanon. Pangutana, nakatabang ba pagdaog ni Gopam ang iyang kagwapa o ang iyang kaatma nga gitawag og wakwak? Matay adto ta ni go pero matay natabunan na sa kadaghan. Ang kagwapa. Di dakong tabang sada kasamang Ayoski ang kagwapa kay ma-compare mo gud sa tao. Ato ni kauban veterano ning columnista o broadcaster si Boss Rainbow. Dako nang tabang Ayoski kay ma-compare mo gud sa tao ang personality. Here's this one person nga kanang dry cake personality dayon idaran kay personality. Way aura dayon ang iyang personality kanang kanunay lang masuko. Unya kanang mosayaw murag wate nga nakatuon og bara. Compare her to another
personality nga fresh kayo ang dating, dayon kanang gwapa, niya maayo pa kay mo sayaw. No. Oh, so it's like black and white kasamang kada Bayoski. abi nimo boss ang di man good tanan ang makauyon sa imong panagdaog. Kana ba taw murag imong naangkon ang tibuok Cebu nga akor gimen laki ka mao gyud ko ani. Ikaw bugo ka uplok Mga ko Bayoski, mga tana ko. Unsa day ilang plano di ay nga ang Capitol forever nga Garcia ang leader? Mo na ilang plano? Ang akong nasabtan na pod murag daw na sila kanabang unseen title. Mura bag kanang entitled sila. Ano man entitled sila nga sila mo tagiya ng Capitol. No. Tituluhan na lang Dapat na sila tituluan na. Dapat nasad sila yung tao mo lead. Oy, pwede Bari 4, pwede pod Pasaporte. Yes. Oh, di ba? Lagumbay. Kani royal blood naman eh. Kani Manaman po ni. Kingmaker ako. Kingmaker. Bakit pa ni Boss Marvin, di ba HB ako kay tabang sa Rupel. Ma-consider to nga fight sa gubernatorial race between beauty and the best. Yes. Sa ito pa, maanya ko gwakwak. Sa kumukuan na ay. Murag mo isulti sa kadaghanan. Tanaw mi diri sa Edmonton, Canada, si J. Victor Pulminar. Daghanag fans ani imuhang radio program kasamang Dili Uskiri? po, tungod po ni Gobernador. Yes. Oh. Tungod, nakatabang yung kayo sa kandaghanan. Di naman Oo. tabang na. Sorry kayo, di na gan. Bisag ako sa probinsya, I was in Osamis the whole time. I was in Misamis Occidental. Sige kong paminaw sa imong programa. Kay Kapay, tuas Australia. Mga Cebuana nga nanong pagkupahay sa Australia. Silang may bonbon sa Nueva Estrada ni congratulate ko. Kuyawa na, nanungog pagwapahay dito. Nanong Bayoski. pagkupahay dito. Wapay Australiana nakapil din nila. Pero alas 9 na. Kontak na ta. Yung panahon. Okay. Boss, didot kayo. Tayo magkaari ka with Governor para sa Yes. Governor. Oh, sulti ko kumuanhi siya kay mo appeal ko mo Di, join mas ko. okay po og wala siya nga kita lang po. Oy, kaso mas nindot ang atong diskusyon. Motabang ra ta og hatag og unsay maangay mapaminawon sa atong mga Katabang katawan. sa kaglista sa mga reklamo Yes, among yes. among ni paglista. Oo. Kay katong mga reklamo among atuon ni Boss Rico. Yes, Among yes. haguan. Oo. Kay voluntaryo ni among tabanga with 1 piso a year meaning wa misweldo. Yes, Dili pod may yes. magpasweldo pero tabang sama sa ubang mga volunteers. Tabang kay si Governor Pam karon nagkinahanglan siya sa atong tabang. Dili ni niya kaya kung siya ra usa. So ato siyang tabangan, ato siyang hatagan og maayong mga inputs para mamaayo ang iyang pag-lead sa atong mga Cebuanos. Hey, mga bugoy kaya ako ni mga idol ito sa mga Manoy Isos Jr. Mulo, naman ito ba na? Good morning, Pam. Boss Rico, og ka. Mangayo unta og t-shirt nga uplo kay kung sulubon ka na. Puhon mapaprint kita puhon. Nanak ko yung paprint ko sa joke. Okay. Mga hatag ko siya. Pero dili na ni kampanya. Hindi pa panagano. Uplok og si Pam leader okay ang kaugmaon. Para tayo. Boss, Parting words. Parting words. Salamat kay mga suking tigpaminaw sa inyong paggahin og oras, sa inyong pagkuyog namo karong buntaga nga naminaw mo sa among diskusyon, naminaw mo ni sa atong bagong gobernador Pam Bari 4. Salamat sa inyong tungod ninyo dunay programa. So salamat kayo og nag-expect me, nag-hope me nga maminaw gyapon continue mo maminaw nini programa ni by Oscar Pasaporte ug ni Royal Brad Ricos Menia. Sa ngalan sa Tagdamala, sa DYKC, sa RPN, sa atong station manager Ma'am LV Canet, sa atong mga technical partners, si Engineer Glenn Tuntod, si Engineer Ramil, kamo ang Sugbo Mahimbuntan. Sa di pa na ako buhian si Boss Alvin, akong classmate. Talent manager, mga artistang gwapa niya. Aida. Lito ni Guzman, no? Alito. Ako'y nagkuyog ang mga kusgan sa Cebu. Pinangga nato na si Lito, Boss Lito de Guzman. Ako ni classmate niya. Maanya ko gambungan niya. Maanya ko gambungan, no. Si Attorney Ronald Sitoy, ang among gobernador, Pam. Attorney, apo ba ni Kuan? Kaila ko ato ni Ronald. Kaila ko. Apo ni aning Secretary Adi, kaila ang pagumangko ni Mertici. Si Kuan, nagtuo magod sila lay. Oy, sus, wala ko oras ay sa among mga partner sa Master Control. Silang Boss Glenn Tuntod. O niya si Engineer Ramil Madera, among IT. O niya, kuyog na mo ang kinakusgan sa among social media page si Ting Jo Pipito. Among station manager, Ma'am LV Canit. Inyong mga alagad with our special guest, the new governor of Cebu, Governor Pam Bari 4, with the international boxing judge, Salvin Nagumbay, og Boss Rico de
Royal Blood Osmeña. Ugma ting panglabanas mga buotang pap. Inyong mga alagad, maayong buntag og happy weekend yun tanan. Inyong nabati ang tulumanon. Gabay sa kalambuan. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kung ikaw ay may